Muna bagong motor. Motorbike dai. Muna bagong part. BMX 1000cc. Alright. Ang power na sa bagtak mo. Catching! Naribor na ako ni tanan. So guys, ay mo kabalakaan nga motor nga kulitong karon. Easy to carry. Muni motor nga napas mo karon. Muna part, easy to carry. Pwede rin kumana. Kumulakaw. Sulod kuan. Haring hambag. Boleh siya, yung clutching, brake. Oh, yung kubulo kemana yun? Oh. Tutorial. Complete papers. Ito na siya papers. Paper. One pad, itilibs. Intermediate. Oh, mas tipid pa kanisa sa FI. Ay, gisulidan eh. Pwede nagdilit to bilan. Pwede din ba? Balingan sa part na on. Pwede na, pero magguba ng kable. 1000cc ni siya guys, kay ang power na sa bagtak. Ang power. Kusog ka mo sipa, mabot yung 2000cc na eh. Di ba? Pero karon, ang plano Kung na ako ninyo, palit mo bike. Palit mo motor. Pero ang plano karon. So karon guys, namin plano. Karon kay wala pa si Alvin. Atong palitan tuog. Palitan natong Titan Gel. Palitan itong two-wheelers. Palitan nato siya karon. Nantaw na to kung sa reaction niya nga mahatagan na Surprise. sa mga surprise ba. So, ato na siya, among gignan og shooting mi karon buntag at Binse nya. Wala ring adto. Unya pa ming utong adto. Tapos nga adto gatambay ta adto ro. Nangapi pa ron nato, kape puro. So oras na to karon alas 1 pa alas 8. Pato de mi karon ni Papa Del og Larina. Kay laging surprise so. Morto. Tangir to, dara ho dalir kay na. Dali rame. So, nakami dire. Gisit up na. Raw. So, kauban din na mo si Dario. Balik rame. Karito kayo na eh. Hoy. Hoy. Nakaguba man kuno kag motor ni Binse. Ha? Nan, skos Binse to aga na. Naibot ng side stand. Wala kang kuha ito gagamit. Ha? Wala. Kato to. Wala kang gagamit ng motor din siya eh. Ano na daghan sa tao hana. Hoy Alvin, sugod karon di ka pangkason. Mulaki na. Paus na ka ng motor. Mo ni nakabong tiktek. Mo ni nakabong pamlog. Tigma ako, di ko pausog motor na nagyod. Lamis ka, signawong Sino na? Kuba ng motor. May mo ni nakabong tiktek. Asa na nagubaan ha? Wala na, tuwa lakaw. Wala yung pagkatulamis mo. Tinubuan ng lubit nanuba ko og. Oo. Asa na nagubaan ha? Kagalahan mong kunin niya. Kabag o kayo na. Naguba, matay. Binuha mong kunin niya. Dahil tulog mo. Kuyawan kayo ta. Kanang pag-uha na imo ana. Natawa sayaw eh. Pinalanggang manager. Parang yun na ni mo, natawa. Sana all na ay motor nga. Makauyab na jud nig 5. Sakay na ng motor mo. Distract. Yung motorcycle. Kuyawan kayo talin niya. Pandara. Oh, andan. Hato. Bulubul na he. Ate na sa mga ete.
Tinood bitaw na eh. Tinood na. Kasi ginulman na po niya silingan. Kanang yawe, nagtawa, di ba na inawang ni Mod? Imuan eh. Imuan naman guna eh. Dati siya po magkakang, may anang dako kantidad na. Ang ni mo Sa salamat na kay Hing Asin so atong channel. utan. Tungod ni mo, manang ipalitan kag bagong motor. Tinuli. Na. It is drive. It is drive. It is drive. Dili record. Oy, bago kayo. Kayo. Test drive. Test drive. No. Tinood bitaw na eh. Sige na. Ito. Akin lang malakas. Oy, wana, di na mo balik. Pauli. Ana. Bastay. Ulagi, ang ngayon nakita na ako ni mo na. Oo. Tay, Mas labi katong habog pa rin si CBR. ana. Tay, ang ngayon nakaig ni mo na, magkaya ka na. Kayo. Sana all. Salamat sa nagsuporta. Unsa may maingon nimo sa mga supporters nato diya. So, kuan. So, tinakuyawan to. It's a prank! Hoy, binuon ka ni. Binuon ka. Tawa. Isa rin ang narinig. Estrado na. Imo na. Imo na. Alvin mo. Dali kini si Mangluod ba? Alvin Daniel Padilla. Roundan. Alvin lang malakas. Oy, binuang ra bitaw. It's a prank. Hinulman ra namo. Nadawa. Baron for 3 days. Binuon bitaw ben, dira bino. Draw, imo bitaw na. Imuha na. Agyawe. Ihatag, dili kay magka-prank mo. Magkaulit sa mugtawo mo. Ben, binuang Ben, imo bitaw ni Ben. Mo ikuan na. Ben. Pabalik ka na oh. Tawhana, binuang mo gumati. Tawhana, ikaw mo gumay kakuan na. Dili, ihatag ninyo, ihatag runta no. Ihalatag nga kuan, nga butang ihatag jud na. Dili sa na. Pagka kuan mo ng tawo. Na ron. Sa to, apsa. Kasabot ra to. Nakasabot ra siya.